Nagsagana ka, Miriam. Tay pasyar kay Gibalay. Kaya nakakano amam mo ni nanang kaw. Ala, nakababain samot na to. Pagbainam kumangay mo, nagsingpo ni nanang kaw. Naparabor pa'y. Saan nga street na? Saan? Nung natulnog ka kang kuwanak, nasingpo day jay. Kababain. Retired teacher ni nanang mo. Idinto ta siya. Kat sa anak-anak kalpas, iti panagadal ko. Napay ni nanang ko pakyasawaam, kaya siya mahit. Agpada tamo, ngawan na ilipas niya. Ay, sabagay matkit di ah. Sige nga raw. Kaano, ti ipapanta. Intong bigatin Nanang, iso ni Miriam, nubya. Ay, Miriam, iso ni nanang kaw. Agmano aknana. Si kagayam ti bagbagat anak ko anubya na. Napintas ni Miriam, saan ka dinanang? Wambay, napintas. Awan serbiti kinapintas. Nunalas mo't ugali na. Isasapay ko mata na singpot tinubya manak ko. Kiway, may pasigurado day, takadakayaw. Talaga na singpo ni Miriam? Nala, ingka nga rod mangisaganan ni titaraon nataw, tamangan tayaw. Amangan numabisin tinubya maun. Uy, nanang! Nataw, may kaman! Bagkataman day ito, dadyak kabala na bagkatan! Nanang! Nasingpet gayam at talaga ni nato anubyok. Taamin apang ibaunan ni nanang nakankwana kat agtong palagagos. Adda nga minyak malipatan nga imbaga day di apong ko abakat kanyak. Pilyak to kano tay nasingpet apaki asawaak. Kat ti may sa kano apagilasinan ang nasingpet ti lalaki. Kat no natulnog kan na respeto iti dadakkel na. Kat day dati makitkitak itakin ni nato. Natulnog kin ni nanang na. Iso apanag ko na. Isun ti talaga apaki asawaak. Tanasingpet lakit din ni nato. Anyat plano mitangay tadan nubyam nataw. Anya kumangay, nanang! Na, apay awan plano mamangi kasariti nubyam. Kwa? Ikasar mo natan eh. Kanayon magtanti pa nagkuyog yaw. Pasaray maturog pa yan dito'y balay. Ikasar maun sakbay ngagsikog. May kida kayo, man! Wan, ikasar maun basta ayatem laki di ah. Ay, wan! Ni Miriam, ti first kan last love ko, nanang! Sige nga raw. Ibagam to'y tinubyam ta dumanon tayo ni Timabi eh. Miriam, agkasarta ka nang kunan ni nanang kaw. Kuna ni nanang kunam? Ay kwa! Kaya ko asawain, napagsaritaan mi ka ni nanang, ti maipapaniti day ta. Kaya ng mga kasartan. Anya ngay, may kang kasartaan. Sige na to. Sikati makam mo. Awan sapay met urnong ni nataw aga anak kakabagays. Anyat usarin na mga sawa ngay. Siyak tiag gastos manong. Anya! Kasanon numalpas ti kasarda. Anya ngay, ti ipakan nanto iti pamilya na kaawang may trabaho na. Agtinulong danto na nga gasawa sumapol iti pagtrabahuan da. Tanarigat mo, no ni nato lang tagtrabaho. Anyalat ko ang jasawanan ngay, no di natulungan namang gadyanak ko. Madia, ti kasta. Itatagasawa kayo nato, Miriam. Agtinulong kayo nga rod iti rigat kan ginawa, ha? Saan la ni nato tagtrabaho? Miriam, pati si ka, agtrabaho ka, tawan pa'y matrabaho ti anak ko. Kan, awan pa'y mat anak yaw. Gundawayam tagtrabaho, tasan ka pa'y amasikaw. Wen nanang. Darigat mat, no ipabaklay mo amin kanina to ti responsibilidad. Tawang mga minatalga na trabaho na. Pa-extra lang iti construction. Di na mga minailupas ti kurso na ide. Sayang. Ala nataw. Ingkadalusan ng tagbali na silad yo ni Miriam diti balay. Ijay nalawa silad ti pagturugan yaw. Tapno comfortable kayo. Una lang! Ay, nagapuak ijay ilay. Ngam awan na aplayak at trabaho na to. Kastaya? Anya trabaho ti inaplaya, maya? Sales lady ko maang. Ngam awan mat nakitak abakante. Ay, sayang nga ron, Ngam
no agnegosyo talaangay. Agtaraken tay ti baboy. Adamot tay kulungan ti baboy yu ide. Awan kargana. Sayang dayjay no saan ang mausar. Anya, iti aramatin ta pagpunan. Adamot tay parwad ta idi nagkasarta. Dayjayin at igatang ta iti buryas ken kanenda. Ay, sos, di kag desisyon na siksika, Miriam. Damagan tapay nga umuna ka ni nanang. Ah? Kat, adan samot kada tatay parwad ta idi nagkasarta. Nangidulinam aya. Intag ko na ka ni nanang. Anya? Kaya no iso mo naggastos idi kasarta. Iso mo intag ko kang kuha na, adya parwad ta. Ha? Ay, kasjay aya. Kati mo ipapan iti panagtarakan ta iti bamaw. Damagan tanto pa'y ka ni nanang. Wan, talaga akastamot lang ti plano karamidan. Nga mabalin ka day, abagbagam di asawam nataw. Saan nga agpakalay nga kundi desisyon iti dayta, takwartak ti may gatang iti buryas. Huwag nanang. Ibagam, ta saan nga ginlalaing. Huwag ka day. Siyak ti bus dito'y balay. Iso asyak lang, desisyon iti niya na maramid dito'y. Huwag nanang. Adamot tin nagatang ni nanang aburyas lakay. Nangalaan na ngay. At da baboy ni kabagis na. Ginulpinan ti sa nga pulo buryas. Mayat no mapadakil ta dagi jay. Ilakotan. Satan tumanin mangala iti sabali aburyas. Ay no, sapay ko mata kaimaan ta ti agnegosyo iti baboy. Kinusan ta baboy dagi jay. Kukwa ni nanang. Anya? Kat, tay samot parwad ta iti kasarta ti inggatang nakadagi jay. Wain, importa na day jay. Baka tasukat ti ginastos na idi nagkasanta. Anya? Oo, mangaming kwartak. Iso ni nanang tinaggastos idi kasarta. Iso nga maawatan ko maday tabakait. Sumapol ka kumamot iti pagtrabahuan nato. Takababain ka ni nanang. Awan pa'y maitultulong ta dito'y balay. Iso aming taggasgastos. Di mo pilitan tanak kung agtrabaho no di na kaya at Miriam. Ha? Si Kati rumba nga sumapul iti trabaho na. Tauray saan nga agtrabaho tanak ko. At dalat na pangalan na iti kanin na. Tada ka mang tulong kang kuwana. Mala na taw. Ingkag pakanan iti baboy. Ay, una nang. Nulitak Miriam Awang karba nga mamang dagdag nagtrabaho kaninataw. Tasan na si katinang padakkel kang kuwana. Tinangisikaw kang nangyanak kang kuwana. Sikat agtrabaho no kaya mo. Anyan? Jakla impagarup akas tagayam day ta katugangak. Kastamot ten iti asawak. Hay, jakla impagarup amamas boy gayam ni Nato. Nato, agawid naman mo ti iti lugar mi. Kailiw kunda nanang kantatang ko. Kanaw. Uray inton bigat matlaang Uray makalawas ta kumaijay. Sige nga raw. Pasigurado, akailiw da kamutan, dananang kantatang mau. Wen nga rod, nabayag matbasitan ajak nagaw-awid iti lugar mi. Malang raw. Tauray siya kaya kumuti makapasyar man ng iyong lugar yaw. Ang damagan tapay akan ni nanang noon niya makunana. Ha? Pati dayta? Damagam kan kuana? Kauwin na. Nariga mo, no basta nagbiyahe talata na di tadamagan nga umuna ka ni nanang. No palubusan na taon no saan. Nato, saan tan nga ubing? Nataangan tan. Apay kumaasaan na taapalubusan ngay. Basta damagag pa akan ni nanang. No kaya namut ti makiumay, di may maya managin. Ni Miriam lang kagawid. Di ka sumurot na taw. Tawan nagpakan iti babaw. Ayun nanang. Ay, wang gayam, adagi natang ko pantalon kan sang adose na abrip mau. Nadaw. Ay, thank you. Thank you nanang. Nadapay shampoo kan sabon mau. Basita na. Sige ta gumatangak nagpailiak. Tay lotion kan bangbanglom nga, ay adapay. Naibos nga ro din nanang. Sige, ilistam to amin nakasapula mon. Tagatangag, nagpailiak, Ay, wen. woman nanang. Ay, apay ngay ngagmay-may sa kaan agaway danak ko. Apay asaan mo akad wadi asawam. Busy ka day. Wan nanang,
Bisi nga ibaon-baon ti inana. Anyat kayat mo asawan. Ay, jakla impagaro pamamas boy gayam di nakiasawaak nanang. Anya, kaslaobing ti asawak apas pasurot iti amin nga ibagatinana. Saan ang makadesisyon nga is-iso? Amin nga aramidan na, masapol ayuman na nga umuna iti inana. Ipakada na amin nga aramidan na. Kurang nala ipakada pati panagkasilyas kas kada panagdigos na. Anya, ay, daytan ti kanayon ko nga bagbagaken ka iti anak ko. Asakbay nga aklonem ti lalaki nga agaram ken ka, amom pay anaimbag ti ugali na. Ay, wen nga rod nanang, aklonek, nagdarasudo sa, tanabiit kami pay laan nagamam mo kin ni nato, ngam nakikalay sa ak adagosan kan kuana. Maala, saan mo ko maaguraan di asawa manakaw? Kasaritam iti nasayaan. Ibagam dagiti saan mo akayat ngar aramidan na, tabarang denggan na ka anak ka. Una nang, ngamjak pay la agawid ijay balay da katugangak, agbakasyonak pay laang dito'y lugar tayo. Hello, Nato. Miriam, bakay! Agawid ka kanong ko na ni nanang. At ang amin pagtrabaho, kanayawa mo mang pakaanang ka nagiti baboy dito'y. Gusto nga agawid ka kanaon. Ay, kunak no talaga adina kun awagan. No awan ka sa pulan ti inam kanyak. Saan ka siguro nga umawag kanyak nato? Pasensya ka na, tapi siya ang agpakpakang ka nagiti baboy. Kay, kano kang hingagaway? Sige, agbiyahe ak inton bigat nato. Tangayawan trabaho, Miriam. Sikati mang sublat iti trabaho ni nato dito balay, Agpakangkay ti baboy. Wen nanang. Agtrabaho nga may inandanak ko. Insarak ko iti restaurant ti kasinsin ko, kas waiter. Wen ka no nga rod nanang. Kung di ka madanagan, tatangdanan kang agpakan ka dagiti baboy. Tapno di mo matkunkuna. Ay, saanan nanang? Jak agbirok iti sweldo. Ay na, may mayat nagswildo ka, tanarigat ti may boy-boy. Diyak ang butilinaon ta panonot mo. Isungawan kastag sigurado, Miriam. Nataw, may kamanganan, taneda pa'y trabaho. Una nang! Siya kung tinagloto, ta masapsapak nga agriring. Di mo namnamaan ti sa balya tao, tawan lat ang mukon. Miriam, mo may kamamanganan. Wen nanang. Insaganak pa'y ngamin ti pagsukatan ni nato. Nakasukat ka matgaya man, lakay. Wan, tanasapa ka nang isagana iti pagsukatan na. Ay, wang gayam nanang. Nagswildo at di kalman. Asino, iti pang tidak iti swildaw. Da kaya uno ti asawa. Kusya ka, siya nga rutinam. Ay, mabilang nga raw. Anto, pagplitila na batit ti walik kaon. Nasaya nga rod. Tapno aday gatang ko iti kasapulam nato. Gumatang akto iti sapatos mo tane. Duwalaang mo di pagsinsinublata masapatos mo. Una nang. Maturog tan bakag, rabein. Nay, niya sang-sangitam ngay. Awan. Sang-sangitam ka, di pa nagirimit ko kaninanang ko itiswil daw. Ay na, maawatam ko mamaday tan, Tano dyan magtong paliti kaya na, sigurado nga apaan na. Kinurisi ka, apaan na kamay. Kakaiso na di nakapapay. Iso nga baybayam ka din, no iso ti mangigamit iswil daw. Jak nga minamaw, no anya akan ka. Asawa nakbawan no gayam. Wano karo balang. Maturok ta kay din. Sila pang panunutan, mate. Asawa ka, Miriam. Umay ka kay din, tagdatan. Maturong ka, siksika. Sana ka maturong. Anya dyan pulong tanak ko kanyak, Miriam. Nasakit sa kano tinakamaw, tasyak tinangtadan na itiswildo na. Ay natap na ibagakkan kanya. No sana ga po kanyak, sana nakastrict ni nato iti trabaho. Kansyak ti kumatgatang iti kasapulan na.
Iso arumbang lasyak ti pangtudan na iti kwarta na. Ay, nukas tangar sagit kalaunay, nasaysaya at magawid kan. Panawa mong tanakaw, tadyak kaya ti kastang galayim. Nay, apay nga impake ka ngayon, Miriam. Apay papanam. Pumanaw ako ni iti da ito abalay. Jakon makaanos ditoy. Ah, Kasla saan mo't lang nga asawa ti pangibilbilangam kanyak nato. apay ngay. No di mo kayat nga agsinatan, sumurot ka kanyak iti ipapanaw ko. Talumasintan iti pagnaadan ta. Ngam no ninanang mo ti tungtung palam, makaamu ka. Kwang, damagak pa ka ni Nanang. Ano niya makuha? Ay saan? Di mo damagan. Ah. Kasta kakit diyan talaga. Di ka makadesisyon asiksika. Kas kalawbeng. Ay, Miriam, di ka pumanaw, ah? Di naksina. Basta pumanaw akon. Kat ulitat. No kayat nakpay nga asawam, sumurot ka kanyak iti ipapanaw ko. Bayama pumanaw, nukas na ti kayat na nataw. Di mo pakibyangan. Panawam dita, ubay ka dito. Nanang. Manon nga daw ti kadam dito'y balay anak ko. Nga maging gaita, awan pa'y ki asawam. Jakon namnamaan ti panang surot ni nato kanyak nanang. Ay, nagsayang laeng no agsina kayaon. Nabiit kay payla nagkasar, agsina kayaon. Ninatumat nga minanang, di na kamo nga ilaban iti inana. Bagbagay na lang agpay so tinagan na nato. Tanatul nung unay iti inana. Ay, mga notay agi deliver iti order ko asapon dayta. Ay pakikita man anak ka, tay nakalaan tay pagbayad ka. Wala nang, umayan. Miriam, asawak. Nato? Agawid ta ko may balayay. Ngamin na atake ni Nanang. Saan na makapagnak makasaaw. Anya? Sorry, bakit? Dak ka ba ilan sina ta? Isong agsubli kay gibalay. Nato. Suray no ano tinakasaira mi ti kalabas. Bakit? Isong agawid ta ni gibalay wine. Kano gagawin di anak ta, Dura? Kunana ba nga iti kabitan na panawan? Kunana nga da sorpresa na kadata. Sorpresa. Nay, kanya nga dayta sorpresa. Ay kajak amo Basta, kunana mo tapakaragsakan ta ka daw. Kanya nga ta. Igatangan na ta itilugan ta. Nalabas ka mga panunot, Jaime. Pangalana kumangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghil-hel para ititra. Kanya among ngayon nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, nan. Awagan man ta damagan noan niya day ta sorpresa. Ay na, jak makaid na amang pampanunaw noan niya day ta sorpresa. Uray siyak nga raw. Jak sa may turugan ay. Ala, awagan ta damagam. Mala na. Mabiit laan nga raw. Takitaak no napun nun jay in charge ko a cellphone ka. Hello, bubot anak ka. Anya jay ibagbaga masurpresam kada kami kan itatang mau. Ay, Nanang, di ka lang makaruray man. Urayin nyo kati ang makaawid Basta ada isang put ko, Nanang. Anya ngay dayta. Lugan? Uno motor? Uno cellphone? Uno anya? Ay na, awan ka na kita, Nanang. Tao, ti isang put ko. Tao? Asino ngay? Ay na, di ka lang makaruray man. Asawak, Nanang. Ha? Agpaisaw anak ka? Wala lang. Ay, apaw. Kamaw dyan na. Makasawa ko, Nanang. Ay na! Ay na, nagpintasan na daw. Ay na. Ay nagsaya atin nga no makaasawan dyan naktabakay. Ay, Uwan nga raw. Ay na, kung naklanoan niya sorpresa niya ipagbagana, mga sawa magaya main. at dangatan urnong na pangasawa na.
Wadan niya. Wano. Umutang nga ta. Tsaka mau, damagan tan tao no makaaway. Nanang, adda kami. Kadwak tinobyak. Ni Darna. Magandang oras ninyo, Nana. Ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayon. Hali kayo. Ala, umunagtandar na. Oo, mahal. Ay, bobot. Masiko, ganito'y nobyam. Una na. Tanabayagan nagdintin na kami, Jesudan. Aya, nukasta. Inlimad mo, ti kaadat nobyam ijay syudad, anak ko. Una. Tapno, masurpresa kayo. Ay na. Nukasta, adan to nga ron ang puko min Wala na. Anyagin. Manuabulan ng tasikugmao, Darna. Ay, magwawalong buwan na, tatang. Ay, kasta. Ay na, ay magagaran kami na maadaan iti apukaw. Ang, apay ngay ngagtagtagalog ka. Apay di mo amo ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa siyudad. Ay, Ilocano ka magayam. Ay na, ano siya, di nak mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay. Malaksin no kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloco kayo at magtagalog ako. Kanya nga itimbaga ni bubot kang kadar na. Kaano nga itimbaga na panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Ah, Kaya mag-urnong muna kami, sige. Agsasarita tayong tao. No kasapulan ngagdiskitar kamay, tapno makapagkalaysa kayaw, ay arambidan may, tapno agsimpa kayaw. Nang runa ka ay masikukaan. Bubot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay, bayam, ano wag diskitar ta? Tapno, makapagkasaratan, mahal. Nakakahiyamat, Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige, sikati makamaw, mahal. Ada kayo, ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No kung ayaw nga gurnong kayo pa, iti pagkasaran yung tao, ay makamo kaya nga raw. Untatang, tati kahit ko, mismo ako kwartak ti makaramat para hindi pa nagkasarmikin ni Darna. Diyak kaya nga umutang kaya. Ang kailangan ka ni Darna. Kasanungay no da maibaga dagiti dadakil na. Tatang, di yung pakadanagan da ita. Kahit saan kayo ngagsubli dya syudad, kasanungay ti trabahaw. Agsubli kami to no makapagpas ngay ni Darna, tatang. So, makipurdiyak pala dito lugar tayo. Kaya la, ado makidit, pakipurdiam di tao. Ay na, hay may lakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta, siya to timang panagan, wide. Anyat ipanagan mo ngay. Panaganak tao iti Olivia. Ay, anay ko. Apay nga katos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo ti ipanagan mo iti apo ka. Apay may salang ayat ti Olivia. Saan mo't laday jay ti agnagan iti kasta? Kan may sa, nabayagan nga ex ko day jay. Imbis ang nalipata ka ko ipalagip mau. Nalipatan nga. Ulbod alaklakayan. Alaus taon. Di ka nagpasugnaw. Bakit? Unay kito na pintas bakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Hala, si Kantaw timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan rirey. Antay, apin Tagalog ginubya ni Insan Bubot? Nagtagtagalog may? Ay na. Kailukanwan matlaan ti lugar da kanakan. Nairuam lakan no iti Tagalog idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mo nga minti ayog ti sa una nga Ilocano.
Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo Basta ko na mga ganawil ka no agsaw iti Ilocos. Mas hiyang nakanon ti Tagalog asaw. Nabayag mo gaya man nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayang. Wala, nakatumpong pa iti napintas a babae. Wala antay. Ay na. Nagpintas ka ginubya nan. Nagtayag pa'y. Nataytayag mo ngam ni insan bubaw. Anya nga tatikin na iti kasinsing ko ngayon, tay. Na, si Kamat, gwapo mo't di kasinsin mo Saan lang amadlaw ta nalampaw. Kinsan nga gibarbarbas. Ngam no agpokes di kasinsin mo Kahit rumwar mo't ati kinataer na. Oray agpapukis ka nagibarbas ni insang ka. Kaslaad dayo akayatin ginubya na. Tan nakapimpintas na maidiligkan ko na. Nauyaw ka matlaunay, pilaw. Ha? Apal mula dahi tayo di kasinsin mo. Tala ka asawa iti napintas. Idinto adya asawam kat saan lang arudin ang napintas. Chismo sabay. Ha? Masuro na kiti dahi jay apilaw. Kasla saan amamati ang nakaasawa ka iti napintas anak kaw. Dahil jay pa yung ngamin ti ko na yun, nanang. Naapal dahil jay. Kun naakaran iti chismosa nga asawa na. Nagbalin mo na chismosa dahil jay. Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga may, iso akas jay ti bagbagana. Napimpintas ngamin nga adayo ni Darna, ngam dya asawa ti kasinsin mau. Ay, adayo mo't ananang. Anya mo ti binatbat di asawa na iti asawa nga. Ay sus, karkaron ton ati apal day jay, inton may pas nga iti apo ko may anak kaw. Aging nga binitakat awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na na. Di yun pakariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ida, inton rumwar ti apo ko may anak kaw. Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiit, makita min ti mo na nga apo ko may. Mabigat nga rudin ang sikog ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, an-anusa maun. Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mao. Ay, nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mao, takasaritak man ti apo kak balasang ka. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lolo, mamakakita ka. Ay, wan, namuam ka din no lalaki, wano babae ito'y si Kugmaw, Darna? Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di Alang aron, kanayunam ti magna, tapno saan kanto amarigatan nga agana ka. Ag-exercise ka, balasang kaw. Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay into nagpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayaw, ti panagpas nga diyam anugang talakay. Wala. Kas pang welcome tayo nga ron. Iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wan, mayat batkit day. Agam, kurang sabat tatalo akal day. Ay, nayunan tanto iti manaw. Tayo bantay to dagiti kakalugaran tayo. Bakit? Tayo pasikat naman. Tagbalin nga apo ko ta kadakwada. Ay na, nagpintas ba nga ubing day to yan? Ay sus, nagpintas ti apo ko may anak kaw. Una lang. Karupro pa ni Darna. Ay na, hada na po ko may kanitatangyaw. Aladar na, agawa am ti agpaimbag tapno makarwar kayon dito'y ospital. Tarambakan tayo ti isasangbay ti apo ko may. Agsilibrar tayo. Ay may lakay, umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wanyar od, nagbiti aldaw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Eh, kawin ha.
Dami mapartay. Rambakan tayo ti makabulan ti apo ko ta. Wen, tagpaarami da kun iti cake na tapno maisagana. Malala. Pasuratan to iti happy 1 month old. Ay, Ay, sige lakay. Ada maparte. Iso nga agparte tayo day. Maibusan na tayo taragan yung akaldingan tayo. Parti kay maapartin. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Ah, Kano maibaws, adapay mo dagitay tarakan mi ababaw. binulan nga agpapasken kayaw. Wan pilaw. Hay? Uray maibos dagiti tarakan mi adingwan. Basta para iti apo ko may. Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Yamen. Linumbaan na kanya kasinsin mo. Imun una ka anang asawa. Awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot. Adan may isa nga anak na. Ay, dumting tulat tamot antay. Saan pa siguro nga ita? Ay na, ibagam nga min iji asawam, tagtali na idlaang iji balayaw, tapno may pamay sayo ti magbukal iti anak yaw. Saan asumanursor abapan makimarmarites? Anya mo day dyan nga asawam? Mapanaglaklakaw, iso asumanursor antay. Oho, pambar na la dyan panaglako na. Ngam kinapudno na, mapanagsagsagap iti damag nga iwaras na. No agangkat iti lako na, agangkat mutan iti ichismis na. Saan mat akas ta dya asawa kantay? Kasta? Anya kat asaanan? Iso adi kay makaanak ta kasta kayaw. Naapal kayo nga may nga gastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mau. Nasakit tinaka mo nakaasawa iti napintas. Ni, agdamdabak lang mat antay. Ay, di mo baliwan ti istorya. Tay di damo ang nagsarita tamay papan kanibubot a kasinsin mau. Adalaok na apan nanguyaw ti tinor ti sarita miday. Ah, Isu nga uray kasta ti ugaliyaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may. Tagparti kami manan, pilaw. Oray di kayo nagparti tatang. Tanay, may ibusan di tarakan niyo. Inton nagbardilagan ni Bebe. Sa tayo tuman nagpartain. Inton makatawan na. Ay saan masapol a binulan ti panaghanda tayo. Tapno bongga. Baybanda kami ka din, anak ko. Ta-excited kami nga ron anaadaan iti apukaw. Ken adamo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Ta para iti apo ko may. Pakaragsakan mi ter aramiden may anak ko. So, baybayan na kami ka day. Ay, dura bakit? Di matangak iti krib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakkel mat. Wala. Inutang ko. Mabalinta ti agid na dito krib na ta nalawa. Huwag nga raw. Mapalin nga agid na ti talo a tao ditoy. Nangina day toy. Oray nangina basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Ay wan, nakalako akon iti boryas. Intanto agata nga iti kagawaan ni baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa iti pagbayad ko dito'y krib na. Wan, basta kuyugan nakto nga rod ngagmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Manggulpitan iti daya per gatas na. Kastamat ang dagiti agkakapinta sa bado na. Uuwi muna ako sa amin, Bubot. Ako lang ang uuwi. Di na kami ikuyog ni Baby, tarna? Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay siya kailangan timapan mga lang. Taga-asimot ni Baby no panawam. Babalik nga rin ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni Baby ngay no rabi May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, ha? mabait ka lang nga rodang. Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag mata po ko mon, Maray. Nagbintas pa'y nga ubeng. Wan nga rod, Maray.
Amin na makakita kasta tibagbagada. Napintas ka na, oh. Ay, una yan. Sinapatusan matan. Ubing pailaan. Di paila makapagnangam sinapatusan matan. Uray midyasan pailaan nga, amaray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay, no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni tipulsiras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Nadapay rilunan. Di na pa mo tagrilo, mare. Ikatampay ladagita, taamangan numairita, mare. Ay na, apay aya si katimasikuran, maray. Umapal kan samot nga man. Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akas tat ibagbagam. Naa, una yan di kasta pa nagsasaum, mare. Sa anak mo't nga umapal, ibagbag Ay na, di ka nagrasound. Panawan da ka man la dito yan. Hey, ngamuray no kastat ibagbagam, awisan ka la time to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may katlo a bulan to'y apo ko may. Umay ka na tawa? Awan mo di manugang tan bakit? Napanan na kanwaya. Kung namat ni bubot ang nagawi di dyan lugar da. Kaya di pa agsublaya. Sana mailaw iti apo ko ta. Diyak mo ah. Magsangsangit mo dyan akta. Apa yan? Ay, umay katasit ganta. Ambun ta. Nuanyat sang-sangitan na. Apay dagita kagawaan ni Bebe nga inhambag maububaw. Rubuatan yun ni baby, tatang. Nanay, gamin, umay danain. Ah, alaan. Sino ti mangalakan kuan ah? Kan, apay nga alaan da. Walain lang iti ex-boyfriend na, nanang. Ex-boyfriend nga! Sorry, nandiyak imbaga nagpaiso ka lang kayo. Nanang, tatang. At nasigo na lubyo ni Tarna. Hindi nagsina ta. Nagpaaram ni Tarna kanyak. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanyak. Kinayat ko matatago sa tanagpintas may. Ngore masigugan. Anya! Pasensya kayo, tatang nanang. Saan ko po ito talakitan na? Higit nasakit. Nagsinublan na kaya manitiks na. Katalain na karon ni Bebe. Isugaitan tayo. Awan ka pa nga tayo kin ni Bebe. Anya! Apay nga ya sinaanak mo Nabel. Awan mo mo ka basol ko kad ka. Ngam no adamaan. Sorry. Pagkawanan na ka, Bel. Sorry, ganda. Saan natati na ikari para ditong kalamaysa. Ibagam tagpaisukan niya. At dan sa bali ka ay ayataman niya. Diyak ilibak, ganda. Naitati puno. Kung nagtupay ka. Bayan naramid mo ti kastoy kanya ka, Bel. Apay! Pautangan nakman, kabagis rin na. Pangusaram iti kwarta kabagis. Pagbayad ka o kanigarda, nagsina kami ngaminain kit ang mga nusingiran na kiti nagasgastos na kanya. Anya, apay nagsina kayo ngay. Kano nakaragragsak kayo iti kalabas. Hindi na ita, kabagis. Saan itan? Apay, anyat nagsinaan niyo aya. Zakon ay ayatag ni Garda. Andan sa baling ay ayatag. Kan kasapulak mo't ngamin ti anak. Isa nagsapulak iti ubay. Na, agrararaman ka mo't, Abel. Ha? Laklakayan kang magragot ka pa'y lamadan ni ti anak mo't. Siyam nagiti anak mo, kurangam pa'y layda. Adapay ka apo ko mon. Basta mailiwak ang madaan iti baby, kabagis. Alat, pautangan na kaun. Sigurado kami na singirinnak ni Garda. Katawan pagbayad kaw. Ayawang kwarta. Adapang usarak iti basit nga urnong kaw. Iso pasensyakan ka bagais.
Lukas pangarigan ta singirinak daw. Si Kaman ti makaamwa makisarita ken kwa na kabagis. Please, uray ta gayim mo may. Ay, ala, wanan ka ba, guys? Abel, kaya't ko ti mangga a violet ti color na. Naked, pangalak nga iti kasta amangga muna asawa ko. Awan mo't kasta amangga nito'y. Kat nagbiro ka Ada ngamin makitkita kiti social media kasta. Isungay sa pulan na. Sige nga ron asawa ko. Agbiro ka. Singirek jay kabagis mo rina. Nagadok tinalala na kwarta kanyak. Saan la kwarta? Pati kagawaan. Jay dakala refda. Siyak tinanggatang iti dayjay. Ay, kat, adakan ka, Garda. Desisyon mo dayta. Gampanag kunak, awan kwarta jay kabsak ko. Iso ano mabalin, hulugan nan at utang naken ka. Apaya saan nga iso ti umay makisarita kanyak. Rina. Iso ti umay ditoy. Mabain nga men, Garda. Ta siyempre adda basol naken ka. Awanan pain nga minday jay akabsat mo Rina. Nagado ngayon karkarina kanyak. Kunana nila ang patay ti mamagsina ka na kami. Uray lakay kan bakit kami. Adupay ladag iti arapap mi. Agama. Dinadahil na dagita nga arapap mi. Mangilawlawan na jay at tao. Ala, siya kung tagkid daw iti dispensaken ka, Garda. Pasensya kan pakawanam ko man jay kabsat ko. Saan kumita kanunungan ti naramid na. Ti panang pasakit na ken ka. Ngaman niya ngay, at daditan. Awanan ti maramidan tayo, Garda. Inret-retong pay lang amin idikanyak na jay akabsat mo Rina. Ha? Imbagbagam anasingpet. Nagagat kan responsable nga asawa. Kastama ngamin, iti day di asawa na. Saan ang nagbababae apulos? Italahang, Garda. Kinwartaan naklaang dayjay akapsat mo. Iso masapol nga isubli na amin anagas-gastos ko kankwana. Kinasarita kun ni Garda. Imanugot iti hulugan. Hulugan ti utang mo kang kwana iti binulan. Ay, no ar-arigain. Saan ko nga utang dagijay? Tain regalo namat kanyak dagijay. Ay na, di ka nagkalintagan. Basta bayadam tinagastos na kang katapnawan rere. Siyak ti mababain iti kasto nga raramidan. Nalangarod hulugak nga raon. Apay, di mo inay ayo aya ka bagay. Kat gayim mo ba? Binulbulatsing mo kumakamin Di nak maniramraman iti daytoy Abel. Mababain na kun ije gayam ko. No apay ngamin ngayon suka mo Nakakita kalat ububing. Sininaam mo na dagos ni Garda. Ay ket kasapulak met nga rod ka anak ka bagay. Ay, adula amin day tangay bagbagam mat. Siyam tinagbalin nga nakmaun. Nagadupay ta po kumaun. Ngam kurang ang pailaan dagita. Diyak kamukang ka, Abel. Primaw, insang petkon diti balay ni Mona. Tiyag balin may kadwa nga inam. Ha? Agmano ka kaninanang mo Ay na, saan na Bel? Babakitin nakmatlauna yan? Nagubing matinobya yung tata? Ubing paingam siya. Ay kahit anya ko talaga akastra Mga sawa kay manan kat lakay kayon. Diyak pala nakasasawa. Mga sawa kay manan. Ay kahit alis tombot ngamin ti agarim No agkapoy-kapoy ka akit talaga amalumbaan ka, primo. Love, makakatkatas Itimplaan na kitikatas ko. Ay, wan mo na asawa ko. Mabit lang wan. Agi papuno takiti danom. Nak
Nakamamuan ayan ni tatang mo iti dayja babae, Primaw. Diyak man mo, ante. Napidpidot ng sabot na iti beer house na dya babae. Naulawan dya, ma'am, iti kinapintas kan kinaubing tinubya na. Imbes na naragsak da kan ni Garda, kalat mutan ngayon suka na. Wan nga rod, Anya nga tangay ti kinayat na ija, ma'am. Diyak mo, ante. Saan mo tabak ng ni tatang? Kan lakayon. Sa pa'y masikog ka nun di babae. Anya! Ay, talaga nga ro dati nakderan na dyan bagana, kaya naman nanti maadaan iti baby. Makapasuron nga ron ni tatang, ante. Kakaasya ka kan kantyawan na iti kakasinsin ko. Inaatiunak ka nun ni tatang, ta nakaasawa man rin. E dinto asya kat awan pa ilaan. Kanya pa lang amin ti kukum ngay magkanakan. Mga asawa kang aminan, Sino nga iti asawa kat awan mo't nobyak? Kat, mangsapol ka na iti armam ta mga asawa kan. Ay, kapilitan sa kastaan ti. Tadyak kayat ti makan kantyawan. Masapul nga unaak ni tatang nga agkasar. Iso nga agsapul akit di man iti armam. Muna asawa ko. Urainak dito'y paradaan way. Tainak pa'y gumatang iti naimas asidaan tayaw. O sige, darasama. Diyak kaya ti aguray iti mabayag. Wen, partakak asawa ko. Oy, Abel! Ah. Agbayad ka na. Uray paunala agbayad tane kasapulak ti kwarta. Ha? Anya ka matin, Garda. Ilugar mo mati panagsingir mo Lagado ti tao nga agdengdengay. Abay, ibain mo ti utang mo? Aglawak tupay ditoy! Na- Tapno maamuanda a kinukwartaan na klang gidi! Agbayad ka kit din! Awan pa'y maited ko ita. Umaya ki jay balayo inton bigat. Agtis kitar ka! At dan di tatang mo, primo? Ay, awan da, nana. Napanday di lugar tinobya na. Ay, talagang samot nga itartarayan na ti utang na kanya. Ha? Ala, sumber kayo pa ya. Agkapi kayo, nana. Sanan? Nakababain mo't. Anya ko man ti pagbainan nyo. Alakit din, sumber kayo. Naglingtaak ititugi. Naimas nga ikapi na dyan. Ay, paborito day tatugi. Alaman nga rod, primo, kitagyaman na no pagkapyan na. Primaw, nakitak mo tanapan ni Garda ije balayaw. Nagbayag mo't sa nagawid. Apay, anyat inararamid na dita balayaw kawam mo ni tatang mo asingir na kuma. Nagis-istorya kami, ante. Naimasan na tinagkape kanangan ititugi. Anya, Nagustuhan na tiliningtak at tugi. Di namat mapanawan eh. Naghirit iti namin daw. Ken ore ti rice coffee nga impakapik, nagustuhan na. Namitlo ang naghirit. ay, kastaya. Ay, mabit lang atay. Adda awag ko. Hello? Naglokaw. Adalay mawag kang kwa pinanawan nak dito yan. Apay mga sawa kayon aya tatang. Ikasaryaw, tinobya yaw. Wan ko mga raud. Anyam kurang paymet ti kwartak. Agurnungak pay basit. Sapay adda utang ko abay bayadak. Paunandak pay atatang. Anya, kasano apaunain ka katawan met nobyam. Di yun lang mo Ado, ti agpapaaram kanyak. Ngam pilpilyak lang amin ti agbalin nga asawa. Ay, di ka unay agpili-pili. Ta narigat tinapili, primaw. Nasingput lakit day, mabalinay. Awan sirbit kinasingput, nawan ba't kwartana, tata? Ha? Praktikal tibyagitan. Iso amasapon nga agbalin tayo awais. An-anwam kinasingput ka napintas wano ubing no awan mat kwartana. No awan mat trabaho na. O di awan serbina. Sa nabali para balay dan tumut lang. Da tayo matalalakay ti manggad. Saan nga uso itan ti kastatatang? Babae itan ti agtrabaho para ti pamilyada. Anya!
Ay na, si kamanan ti masabat ko, Garda. Ay pangaasim ka di, ha? Di nakpay na sing-singiran. Tanay, agproblema akiti kwarta ita. O di ka madanagan, Abel. Saan ka nasingiran? Ha? Agpaisaw, Garda? Ramrabakan naksamot laang. Saan? Pudno ti ibagbagak, Abel. Promise. Jakon singiren dagiti inintid ko ken ka. O saran yo kit di iti kabarbaro anobiam. Ha? Agoray ka. Naisem ka ita. Saan nakadain akagura? Oh, saan, Abel? Ang di mo damagan no apay. Basta di kan agbayad kanyak. Tasaan kan nasingiren. Papanam, Primo. Dita balay danana gardante. Manan, kanayon kamot na mapandita balay da. Apay anya tararamidam dita? Kwa, ada patrabaho na kanya kante. O sige, mapanakon tani, aldaway. Labsan kayo nantay. Na, inaldaw mo na mapanti ka anakak dita balay tigayim kaw. Anya nga tayo ti paparamid ni Garda kang kuana. Intan ijay ilirina. Inta agpaparlor. Ah, ilibre na kaya, Garda? Wen, intag papukis. Kagpasan na agpakulor ta iti buok. Agpakukuta. Ken agpasimpata iti kiday. Nay, adan saki di atin daram nga okasyon na, Garda. Awan, masapol ngamin nga agpaubinta tapno sana madlaw as senior citizen tan. Ha? Nagruna no adda ubi nga agararum ken ka. Awamot ubing agar aram kanyak, Garda. Sika siguro, Kagangay na makaisumaksika. Ada pa'y gayam taste ko kadagiti babaros. Mga asawa akong tatang. Ha? Nayasinaw ti asawaam. Adan ayan, ubiam. Adan, isang asawa akong. Asinaw ni Garda. Anya? Garda? Asino ang Garda? Ni Garda nga eksyo Anya? Nagloko kan. Saan ba natila aramidem primaw? Amaw ka mang rabrabak kalaeng. Pudno ti bagbagak tatang. Seryoso ak. Anya? Apa yan ni Garda ngay ti asawaam? Nakadudit ta babalasang isupay laang may. Man ano ko ma? Awan dagas na, tagpada kami anawaya. Uwan ang ex ko na ijay. Kature ex yumatan. Nagsina kailangan rodan. Akay, sublatim ay. Subrak sublatim. Anya ko ma? Nawaya nga rodan. Ay, sana mabalay. Sinaam ni Garda. Mangkita kay di sabali nga asawaan. Basta asawaak ni Garda tatang. Iso ti ay ayatag. Imposible na ita primaw. Awan panagayat mau ni Garda. Baknang ngamen. Iso akayat mau nga asawaan. Basta asawaak. Kaya so ti type ko. Agin inayat kami ka ni Garda. Asawaak no kunak. Asawaak. Primaw, talaga aya ni Garda ti kayat mo nga asawaan kanakan. Wanantay. Nagtulagan men ti panagsimpami. Ay nakaanakan, di ka pa'y lagdardarasudos nga desisyon. Tanarigat ti may lawan. Panunutom kumapay na yung bagday tapang ngedeng mo. Napanunot ko ni iti namin ribo ante. Asawaak ni Garda. Ay, Primaw. Awan bibiyang ko iti ibaga ti tao kada kami. Basta nasara ka kung ti babae, apara kanya. Kabagays, pang-asim, upayam ni Primaw. Ibagam ta di na ikaskasar ni Garda, takababain.
Anyalat sawanan na iti taon. Ekskaw asawaan na. Nakasarita ko ni Primo kabagis. Talaga desidido na mangikasar ka ni Garda. Awan maramidan tayo ano talaga nga isuti kayat na nga asawaan. Nagloko mo't na dya agardan. Tinutupan na dya anak kaw. Awan magkididakis na at nagpadada mo anawaya. Unangam respeto ko mamit Agpada na nga awan respeto na kanya kitikas na nga aramiden ta. Apay kabagis. Rumbang nga ta respetuan na ka ni Garda iti panang lokom ken kuana. Nalipatam sa amatan na si katinagbasol. Pinasakitam ni Garda. Iso nga itatan na kay liwliwagan. Ada makarbangan na nga agragsakmanan Iso abay-bayan tayong idan, kabagis. Inton bigatan ti kasarta, Primo. Wan nga rod, excited ako ng Garda. Tinak ka di ibain, Primo. Nga uray baketak nga asawaam. Anya ko mati ibain ko. Awan bibiyang day ti panaginayat ta. Thank you nga rod ano pudno ngay ayaten na. Talaga mat nga ayayatin ka. Ikasar ka nga rod ayan o di ka ayayatin. Wan matkit di ala, agawid ka nga roden. Tapno masapa ta maturo para inton bigat. Sige. Babay nga rod ayan. Kis na kon atin na kon. Sika kit demot. Sika tibangagag kanya. Ay, wala niya. Alang nga rod. Babay yun. Primaw! Oy, Primaw! Agring ka! Apay ayatatang, parbangon pa lang. Ay nabumangon ka tayong kakitaan ni Garda. Naatake ka na o kat adda sa ospital. Anya? Kat, kumusta ni Garda ngay kaanakan? Kasya baldado lat ta ante. Kat, mapan mo ka di bantayan ije balayda? Jak mapan ni Jayan. Mga yabay ti mga sikasukin ko na. Adumot ti kabagyan na. Na, apay ngay akasta ka ka nobyam dayjay? Idi saan itan? Inutil motan. Jakon kayat ni Garda. Na, apay ngay akasta ka? Itaki di kumakasapulan na ka ni Garda ka anakan. Apay ngay adimon kayat? Jak kayat ti mga sikaso iti inutil. Siyak kat ti pagbalinan na caregiver nan. Manjak mo't ante. Aniya! Nanarina, da kayo kanumad ti kayat ni nanang mi ang mga sikaso kankwana. Ay wan awan problema kanyak balasang ko. Agsubli kami nga minan ija abroad, nana. Kitawan kadwa ni nanang mi. Mala, siya kun ti mga sikaso iti inayo balasang ko. Ay na, agyamanak nana. Di kay madanagan. Nayunan mi ti swelduyong. Dakkel matgayan ti sweldoyo ang mga asikaso kanina na Garda, ante. Wana, doble ti sweldo ti katulong iti sweldo. Nagmayatan. Siya kon ti mga sikaso kanina na Garda, ante. Ay, sanay! Di ka lagbain. Idiam mo nga da sweldo, magagat ka na mga sikaso kan ni Garda. Imbis kumasi ka tinagdisnodo ang mga sikaso kan kwa na iday. Tas ikatinubyo na. Ngam tinalikod ang matadagos. Agpada kay Layja, ma'am. Di kay lagbain iti kasta nga ramid yaw. Ipadlaw yu launay, arupat kwarta kayaw. Di kay lamasyan iti gayam kaw. Kwarta lang ti habol yaw kang kwana. Mangibabaing kayo kiday. Nana, naglako kay samot iti baboy yu di kalman. Wan, apay ayari ko. Di mo't plano iti gumatang iti washing machine. Gatangin yun, di automatic ang washing machine may. Nay, apay nga ilakom nga ikat kagat-gatang yun samot iti dayjay. Na-short ti kwartak nanang. Kasapulak. Gumatang agtulatan iti ordinary ang washing machine.
Bagay yung tikas dyan. Ta ado ti danom nyo dito eh. Kung saan kayo amarigatan nga aggaw-gaw. Manungay no bilang laeng, nanginan samad. Oray ibargin ko, no da kayo timanggatan. Alam na nang, gatangan niya tanay. Kasapulak ti kwarta. Damagak tupay kan ni tatang mo ano anyat maibaga na anak. Namagan nyo palaan. Saan ay? Awan mat pakibiyangan na dita. Ta saan samot nga aglablaban ni tatang. Uray kwarta mi adwa dyan naglakwan mi iti baboy. Iso ayuman ko pa'y mga umunakan kwa na sa akto ag desisyon anak ko. Ketuen gatanga mo no ilako na. Pipyata nalaklaka basit. Kuna na mga ilaklaka na kanubasit na usarda kanun. Nabiit sapay mutlaan agatang na jay. Huwag nga raud. Ngam na short ka no mati kwarta na. Jak amo ano niya gatangan na. Tako na mga ada pangusaran na iti kwarta. Ni, da kayo matgayam tatang. Sumrag kayo aglaba ako man kat. Why, umay ko alaan na tayo ginatang mi awasing masinyaw. Mina balasang kao. Ha? Washing machine? Ginatang? Anyat kayat yung asawan tatang? Nay apay, saan nga imbaga na Rico kan kaya? Inla ko na may washing machine nyo kada kamay. Binayadan may hindi kalmaan. Anya? Ni, jak amo day tatang. Kasta aya, kanya ngay, ala account. Nabayadan mi mata. Alaan yung arudan no ginatang yung gayam ajak amo tatang. Galgalak to laangan adagi jay murang mi. Kita aglaba ka pa'y biit at subjekto lang no awan usaram. Saanan tatang? Alaan nyo latan. Uray tabasit jay murang mi. Galgalak to latan. Anya kamutan Rico? Inla kong gayam jay washing machine adi mo man laing bagbagamat kanya. Nalipatak mo't ngay bagakan kan. Ala, sana balay tana amuamon. Nakigtutak laangan idi umay alaan ni tatang ti washing machine. Jakmat amo nga inlakom gayam. Apay nga inlakom nga ikat kagat-gatang laday jay. At nangarod nang usara kiti kwarta. Nagkurang di kwartak. Impustaman nga tan iti palot. Amot Kakaiso na nagbalbaliw ako. Ay di nakluklukwan Rico. Adda nakadamagak amapan ka pa'y lamakipalpalot ijay kabangibang nga ili. Dakkel ka no ti impaabak mo ijay. Keturay takwartak mad. Pagregrigatak mo ti sugsugal ka. Kat anyat kayat mo asawan. No pagbamban no gam ti kwartam, aramidan matan ti kayat mong aramidan, nga uray amom adakas. Sagpaminsan lang mo, pagliwliwaan laeng, agas ti boring. Di nakla maawatan nun ayami na. Ay, diyak amukan ka. Addan doa aputot mo, ngam di ka pa'y laagnak-nakam. Aramidan mo't lata dagiti diyak kayat. Pag-aayat mo mo't ti stress kanyak nga asawam. Nay kat to'y napintas nga asawa ko na aya. Saan mo't Saan ka mo't ngay suksukat? Ay boy, amam medical man, nasabat ko ni Mari Elsa. Naghapa naman kanugaya mo kanila kay na. Ay, di mo yung awan ti saritaan. Saan at tila ising-singit mo iti saritaan? Naitagat ti jak kayat ken ka. Tangaw-ngaw kala angaw-ngaw tunggal andak di ti balay. Makaumadengdenggan. Rumarak man pailaan. Papanamanan kat maluman. Inaklamaki karo ba? Una yun day tanga asawak. Diyakan mo ti aramidak. Makapa-stress at talaga. Naimbang oras ko manang mina. Mada kamin. Apay buyet, anyat gagarayo. O may aramidan ti kabinet iti sirok ti lababo yo manang. Itang amin timbaga ni Manong Ricaw ayo umay-may. Rimor ka din ni Manong Ricaw. Awan, napanagtrabahon. Sapay jak nakagatang iti sidaan nyo ading ko. Di namot ngamin imbaga kanyak. Tapno nakagatang ako maitilutwak asidaan nyo. Wano, kontrata ti pamayan nyo. Kung hamat ni Manong Ricaw nga arawan manang.
Alang nga rod, tain nakbiit gumatang iti meriendaan nyo, kansidaan nyo. Panawan kayo pa'y nga rod dito'y balayan niya. Sige lang, manang. Awan problema. Nanang, adda masida akarga ti refyo. Ikandak man pa'y kasukatak to. Awan nga min karga di ref mi. Iso nga inudep mi pa'y laang. Adamat karni ti manok dita ken bangus. Kumpurmi ti alaam kadagi jayan. Agyam anak nanang, sukatak to. Dayjay tumot nga anak yo. Di namot imbagbaga kanyak nga agpatrabaho gayam ita ijay balay. Ket awan nakasagana nga ipamerienda ken ipasidak kadagiti agaramid iti kabinet. Anya, ay nagloko mo da dya taon. Nala, ingka mangkita ni ti alami jerep. Makamukan balasang ko. Uy, Mare, barato mat Ah? Barato iti? Iti napangabakan nila kay mo Nangabak mo kano iti sugali di kalman. Dakkel kano ti inabak na. Ha? Agasam nga di inabak na. Nasurok kano a 50 mil. Ha? Ni, kastaya, diyak ka mo day ta Na, ape adi mamungay ka asawa na ka. Di mo kunan ngin limod na kan katinabak na. Diyak ka mo at talaga, Marisandra. Iso apasensyakan. Awan maitid ko abarato. Tadyak mo't amuday ta. Nang ipanamjay inabak mo, di mo pa'y imbaga kanyak anangabak kagayam. Sa bali pa'y atao ti pakaamuak. Apay, masapol aya nga ibaga amin kan kami na. Nalabas kamot. Di kayat mo ngamin kat anderan nak nga asawam. Saan akas ta? Ngam kas asawam, pagrebengak met amaamon amin aganwat mo. Amin a desisyon mo. Masapol kumamot amaamuak Oo, adakat kastan. Amin na planok, ibagak amin kan ka. Apay, asino ka lao na itibiyag ko aya? Kat asawa ka lang man. Anya? No kas ta? Lalaengem ti biyang ko kas asawam? Awan gayam importansya ti akam ko kas asawam? Sana kasta. Ngam sa bali ngamin ti kayat mo amapasamak. Ti kayat mo tengedenak. Madia, mabagkulak mo ten ano kasta. Saan mo tamasapol nga amin a desisyon ko wano ganot ko kat iyaman ko amin kinika. Di mo kumamot limitaran ti garaw ko ta siyak ti padre di pamilya. Siyak ti mangmanggag para ti pagbiag tayo. Apay, no sana gapo kanyak, adalamutin yung nga agi inaaya. Ay, ala huston, saanan at tila isidsidir mo? Sa bali manen tinagturungan ti saritaanan. Talaga adi ka makauawat. Di mo maawatan ti kayat ko asawan. Jakmat limlimitaran ti garaw mo kat. Ti ko makayat ko laang. Kat ipakaamumot kanyak adagiti ganwat mo. Dagiti planom, wano anya apay dita. Saan akas ta makigkig tutaklatan no adda maamwak iti sabali a tao? Inga kidyag gaon, ta mabisina kaon. Ngaw-ngaw ka man na ngaw-ngawan. Marisandra, addaman damagakan ka. Anya day tamare. Napadasam ka din tay no adda aramidan wano ganwat nila kay mo. Kat di na ibagbagakan ka. Tay agdesisyon latan nga is-isong. Adi naman laiyuman nga umunakan ka. Ay, awang pa'y napuuta ka kastangay naramid na, Mare. Ta amin na plano na, yuman na nga umuna kanyak. Tapagsaritaan mi pa anaimbag, no anya tirumbang nga maaramid. Saan nga agdesisyon nga is-iso? Ay, saan Anyat serbik nga asawa na ngayon, no di nakiraman itanyaman na ganwat, no plano na. Apay, nilakay mo nga sana kastaya. Pulos, Mare. Iti payla sa bali at tao ti pakaamuak iti ganwat na. Kanayo na kasta ti aramid na. Iso ama surusurunak. Ay ayak pa'y katibagik no daduma. Panagrik na kat kasla sa anak nga ibilbilang nga asawa. Ay, no nilakay ko sana kasta, Mare. Ibaga na amin kanyak, Kanultimo lutuan na amasida kadamagan na pa'y kanyak. Kan uray titimpla ti lutuan na amasida. Iparaman na nga umuna kanyak. No gusto mo lang titimpla na wano saan. Anya, imbag man takasta nila kayo mo.
Kasi na amare. Day tamot ti pagbili pa kiti asawa. Ta ultimo ipapanay ti karo, bakit ipakada na pa yung muna kanyak? Nukas di mapan makisyat. Mayat ano kasta? Saan akas ijay asawak? Asal agpakada no simmang puteng. Nunalpasan, sana la ibagam. Nanang, ayan ni tatang. Aday jay talon, apay aya. Ilakok man tayo nuangkaw. Amangan no kayat nagatangan. Jak matla masango ngay pastor. Ay kayat na atag berbero kitinwang dayjay. Tanay nalakon tay bakit anwang may. Angam kurang samo di paggatang na, tanaksayan nan. Ore utangan nan ti kurang Pangusaraman na iti kwarta ay anak ko. Ibangkok na nang. Naimbag tula pag-iskwela na gitubay. Nasayat nga rodan no kasta. Di mo man mapan itaytayan tanarigat ti kasta. Naadik kan sama mapan makipuspustan. Saan nanang? Insardeng ka na nabayag. Nala, urayam nga rodya mamon. Paawid siguro day jayan. Ibagam ti gagaram. Hey! Ala magnakaanwang. Hey! Ne, apay, buludin niyo tinuang may tatang. Agarado kayo? Saan? Ginatang ko na ito yan, Mina. Apay, di man imbagan ni Rico kan. Ha? Ne, saan matatang? No kasta, inla ko na day takada kayo? Uy, balasang ka. Madapay udik. Ha? Utang ko pala di basit nga udik. Adakan ko na tibayad na, tatang? Uy, inted ko di kalman. Ay, nagluko at talaga day jeng anak yu. Di naman imbagbaga kanya kun. Ay, ipaabak naman siguro jay naglakwan na. Apay nga, yung agdes-desisyon guys isaw. Madi ati kasta. Day tangarod ti jak kayat ijay anak yu, tatang. Kaslaawan asawa na. Tadi na pa'y yuman kanyak dagiti ganwat na. Kasta ka na yun ti aramid na. Iso ang masursurunak no daduma. Mapunpunwan na kun tatang. Ala, bayam ta kasarita mintuman kaninanang yaw. Agpaspasugnod sa jay asawa marikaw. Di naman gayam amaw ngayon lakom tinwang yaw. Apay di mo imbaga. Ay na, masapol pala aya. Kit mamuan ng tumutlaang. Kuwan kasta ti akma ang tagasawa. Noan niya ti ganwat ti maysa, masapula maamuan mo ti maysa. Tapagsaritaan daan na imbag, noom-noon no saan ti aramidon da. Kan respeto mo tanay ti asawam. Kitaan na kami man iti amam, noan niya ti ganwat ti maysa, yuman may iti tunggal maysa. Adula amin no siya. Kumaano ni bakit ko ti mangmanggad ta iso? Uy, ibagak amin na planaw. Nga madamot lay di balay nga agaw awir ka na kitanak may. Siyak ti padre di pamilya. Sana masapol ayuman ko pala ti planok iti asawak. No kasta kayo kanitatang nanang saan kanyak. Sa baliak. Iso didak kontraon iti kayat kong aramidoy. Apay adi ka matagtagaray mina. Itay pa'y lamat-madlaw ka. Awan? Apay, nasakit tinakamaw, adyak imbagbaga ti panangilako kitinwang ka. Nuang kumot na jay Adaya kwarta man ay gatang iti da jay. Kwartak tinaigatang ijay. Wan, ammo. Apay, sa pulam tinaglakwak. Di mon pakibiyangan ray jay, tindulin kaon. Tilay bagbagam kanitatang. Isa binagbagaan dak. Kaslakit din ubing abasit at sir-sermunan dan. Gapoy timbagbagam ka nakwada. Saan man na tila ipulpulong mo ka nakwada? Ala, di ka madanagan. Manipod ita, jakon agsao iti may papankan ka. Matungpal ti kayat mo. Rumbang laeng, tawan karbangam amang ipulong-pulong kanyak. Agpa-importanti kamot ngamin unay. Ti kayat mo, maamuam amin nga ramidag. Saan mo ta mabalin ti kasta Ala, huston, di kan suman na uri ko. Di tan pagsarita anti may papan iti day taabanag. Tauray anyat ibagbagak,
Di naktumo ila denggan. Day talabagbagim ngamin ti kalkalin tagam. Inaldaw na rumrumor kami na. Papanamaya. Di talaang. Ore kumaano pagsayaatan ti papapanam. Tapno makatulong kamot kada tao. Ala, tayo nakagluton iti pangrabyan. Agsarsarita tapay laang. Nagbastos kamot tayo. Talikod na naklatan nga oray di tapay nalpas na nagsarita. Andiat klase nga ugali ti kasta. Daytan samot gamin makimarmaritis iti karo batera raminam. Di kan sapay makadalos di ti balayan. Agsaw kamot awan pa'y ganas mo't asumanao da tao. Di kamot sumungbat. Awan mo tirong bangay bagak. Nasaysaya at lang agulima ka kun tapno saan tang agapa. Umadani magaya man ti flight ni Mare. Minaan niya pare. Ha? Anya flight nga bagbagamot, Mare? Di mo agap apply para abroad ni bakit mo? Kat umadanin ti flight na. Ha? Imbaganakin ka? Kawan. Intun umay alawas ka nun ti flight na. Anya? Sige. Labasan ka pa nga Mare. Agawin ako. Anya, matikas na nga aramid mo, Mina. Nagdesisyon ka, asiksika. Apay adi mo yung bagbaga kanya ka nag-apply ka gayam para abroad. Pag-abroad ka mo't gayam mo, nandiyak ang mau. Masapul pa ilaya. Na, katuan asawa na, di mo ipakaamaw. Sa bali pala tao, ti pakaamamwak. Di tabagim ti pangibagam iti kasta. Ha? Ita, marik namon ti parpariknam kanyak, Rico. Nasakit, saan? Nasakit ti saan ama pakaamuan iti ganwat. Ha? Aga brudak, takababain mat kan ka. Awan maitultulong ko kan ka. Ha? Kat, sino nga rin ti mga iwan ka nagiti anak ta? Bantayan ni nanang ko. Ipan kunto ijay lugar mi dagiti anak ta. Taamok adi mo matlam asikaso ida. Agyamanak ta naka-online kan. Apay nga ita ka lang online. Kanayon ka akong kontakan ng offline ka mo. Kumusta kan nga Kat, nasayat lang ta, Rico. Kanaw, nagbakasyon ka. Kagapgapok di ta Pilipinas, idi na minsan nga aldaw. Anya? Sa di ka nagawid dito balay. Apay di mo yung pakamaw ang nagawid kagayam. Masapol pa ilaya. Akit taasawa na kit nga road, Mina. Nabayagan asininaan ka, Rico. Anya sina ngay bagbagam. Saan tamot ang nagsina Nagsinatan. Nabayagan nga imbagak kininanang ko ang nagsinatan. Apay, masapol pa ilaya ang maamuang. Anya? Adon tinangibagbaga ang nagsinatan. Ladingitak, ngam napukawan ti panagayat ko kan ka. Ado ngamin tinakaupayak kan ka, Rico. Sana bali? Ta saan tamot ang nagkasar? Apay nga yakas tamot ng tibagbagam. Bakit? Saan ka diakas ta, Di mo plano tayo day, ti agkasar? Nabayagan a plano day ta. Ngam di mo mat tinungtungpal. Nabayag nga inururay ko day tagon daway. Ngam saan kang interesado. Husto mat kiti ta saan ta nakapagkasar. Tapno nalaka ti panagsina ta. Mina, di na ko masinaan. Pangasim, kasanon dagiti anak ta. Nawaya ka amang pasyar ka dagiti anak ta ije balay, Rico. Jak ipaidam idakan ka. Basta di kan mang namnama kanyak. Taaddan sa bali amang ikasar kanyak, Rico. Anya? Ano lakay? At damot ten katulong dabiring akaaruba. Kahit anya ko mano adan katulong da. Agpalangguad manan isa kundi katulungan. Anya ko matibibiyang mo aya. Ada nga ron kwartada pagbayad na iti katulong. Adado mo lang amang ti kwarta tangam iso. Ay, mangrugi ka man ako na akon, Marta. Di ka man nagpaatiw, ay. Ado man nga ibagbag-amaw. Kagpay sumag. No kaya nakag pinakita kami iti pasbok. Tapin nangatwan iti kargana. Agtal na ka man.
Tila sasawam, di ka laagbain. Anya ka matin? Awan pa'y napuutak mo ta kinampianak. Kontrabida ka kanayon kanyak. Kasanaw, kat awan mo't naw nga ibagbagam. Jak mo't kayat akanunungan ti mading aramid mo Awan pa'y ganas mo kang kamay. Iso nga roda nagasawa ta tap na agkakampita. Saan mo ta kontrabida ka mo? Inkaglotaw tanay, malimanag. Awan ganas kaw ang makiapakin ka ita. Nabanuga ka nagpasada. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, mat? Uwan anak ko, tada ko maibagak. Ay, marignak nga may nanti pa nagkapsot ko. Kan oray ti amam, ado matan ti rikrik naan na. Kasla marigatan akong nagtrabaho iti unag ti balay. Ikat di yo pilitan tiyag trabaho, no di yo kabaalan. Kapilitan mo nga ron nagtrabaho, ak tawa mo maibaon. Ada ko makatulong. Ha? Mabain ako mamang ibagang amok matkid di aman nakaawat ka, nasingpet ka, kan naparabor ka nga anak. Ay kat mangalo tayo ti katulong yung ananang. Sana problema na ita. Ngam kita nyo ta di mapagtal ka na babaunan ti alaan nyo. Wan, siyak ti makaamo anak ko. Adaw ti masapulan ababaunan dito. Ala nga ron, makamu kayo ngagsapol. Tanay, adakit nga ron dito adayaw. Kahit mangala kami nga rodan iti babaunan. Una nang, tapno adagluto iti kanin nyo. Kan mangilabay ti kawusyo kanitatang. Ay naiman nugutan dya anak talakay. Mangalata ka nun iti babaunan ta dito'y balay. Kunak tupay ka, di ka man makaidnan, Marta. Di ka man ngamin nagpaatibon ka ni Bering akaaruba. Ay, awan pa kibiyangan ni Bering iti day trabanag. Di mo man iramraman iti saritaan day jay. Tamasuronak na malagip ko ti binulod na blender ta. E din sublina nadadaalan. Oray ko man no sinukatan na. Ay na, nabaybayag daytan. Dua tawanan tinapalabas, isupa natin sang kalagip mau. Ay, ala, rumara mga raw, tayo nakagsapol itagbalin na katulaw. Tanay, marigatan ako nga agdalos, aglabak naglutaw. Kaya't kumutan taginan na. Aginan na kamutan nga agpasada. Uray tadaman ni Ronnie nga anak tayo abroad. Saan natabaybayan day jay? Isaw timang suporta ka data? Ay saan? Kabaanak pa'y tagpasada. Sayang tikita kiti inal daw. Isupaya paggatang iti masapsapol diti balay. Di tayo panamnama amin ka ni Runay ta kaasimot jay anak ta ngagtrabaho ija abroad. Nagrigat ti trabaho na ijay. Anya nga iti trabaho iti balay yun na Marta. Agdalos, aglabakan, agluto laeng, talya. Katwan mabalin na. Tawan pa'y matay inaplayak at trabaho. Awan pa'y awag da. Agad ka sanungay, mangrugi kan ngagtrabaho inton bigat. Katwan anana. Ag-stay ina, when no, stay out. Stay in latan, tano stay out, kasla saan nakatulong no kasjay. Ala nga rod, da kayo ti makaamo na. Nana Marta, tataan no, mangantayon, nakaluto ako. Nay, nakaluto ka adagusan, talya. Kaano la itay daldalusam tinatangay sagpaw mo ijay lutlutom amasida. Napardas ngamin at talaga tigun-gun na iko tata. Kasta ati mayat ababaunan, alis to nga gargaraw, saan na naginad. Kababain mo tag ginad-ginad nga trabaho Mala, mangantayon nana, tata. Alang araw, tanay, mabisinak betang. Apay day jay. Kas na naapgad jay luto ni talya, bakit? Kan medyo nakusal jay inapoy. Kan jay karne nagtangkad. Di namot inangir anaimbag. Kat imbagam ko maitay kan kuana, ano? Mabainak bet nga raw. Ta siyempre, damdamo na pa'y laeng ngagtrabaho. Ang mga numaupay. Mala, bayam, tasyak to ti mangibaga.
Nangal-ala ka pala kami ni ti babaunan. Kabaalam mataglutaw. Laib ibas pa'y tilutom ang isaw. Mabanogak nga ro din nagtrabaho dito balay. Di nakla maawatan mutten. Kaya't kunti agina na. Talya, hinton maminsan di monton apgadan ti timpla ti lutom amasida Naapgad ayan, nana. Saan mat? Natamnay tupay day jay ti ko na. Pasensya, nana. Ngamkas jay at talaga ti timpla. Kano agluto kay tinapoy, linayam ana imbagan niya. Kano natangkan ti karne ang analay nga tani. Kurang tingay pa may kanitatam nga ano. Awan pagkagat may kan pagngalngal may. Masikuranak mo't nga min mabayag amaluto ti sidaan. Nugumatgatang kayo iti karne, pilyan nyo nga min mo't tay saan anakulpot nana, tapno maluto adagos. Kanjak sa kaalaan na paglutuan di kaldero yung iso amakusal ti lutwak no kwa. Kurang la itilinay dayjay. Husto mo't ti kunak nana, ta inurasak mo't, tano agluto ak ijay balay ni, saan mo't akas jay? Wano, jay bagasyo nga tanana, madin sa jay bagasyo, sukatan nyo. Aniya? Hello, Nanang. Kumusta kayon? Ay, kastoy kanayon mabanog. Magnaaklabasit, mabanog akadagusan. Ikatagi na kayo lang, Di kaya agbambanog. Nagluto ak ngamin itay, takasanaw, di makaluto iti nasaya at jibabaunan. No sana napgad, naksad. Pasaray makusil pa iti inapuyalutuan na. Bakit bagaan nyo, Nanang? Ibagbagak mat, ngam natanggan ti ulo na. Agpakalaing mat. No, kastamot laang, sukatan yun. Sumapol kayo niti sa bali ababaunan nyo. Ay isaan, apaan nak, no ikatag. Ay, kwa. Nayunak sa laang anak ko. Mabalain. Mga laak ko mamanan iti may sapay ababaunan. Anya? Di duan ti swelduan nyaw? Sana bali at asano na dakal ti sweldo datag bingay damot iti trabaho. Ay kat, makamu kayo. Napatag kayo kanyak nanang. Iso di kay mabali na paayon iti kayat yung aramidan. Ipaay ko amin na kayat yung. Hello, di mo't sikat ay sigod ababaunan ni Georgia? Ay, wala na. Pimanaw akon. Tawan ka no pang swilduda kanya akon. Anya trabaho mitangay dito'y ilay balasang ka. Agbirbiro ka nga ron nana. Di mo nalaing ka nga aglutaw. Ay wala na. Kano siya tayo ayabanda tunggal adapas kan. Magustuhan dati pa naglulutaw. Kaya't mo tagbalin akok. Ijay balay may balasang ka. Agpaisaw. Kaya't ko ata na yawan trabaho kita nana. Adda babaunan men ngam. Di na magkabailan taglutaw. Urag lutulat aramida mi ijay balay. Ay kawan na. Day talagayam. Kaano nana? Inton bigatan. Ano kaya mo dyan ay? Itakit din ta sumurutak kada kayon nga gawid di balay yun, nana. Ay kawan na, mala, agkuyog tangarudan nga gawid, balasang kaw. Talya, iso ni Janet. Janet, iso mo ni Talya. Agtinulong kayo iti trabaho dito'y balay, wan. Nasaya at adan ka duhak, nana. Wan, si kati para dalos kan para laba. Nimot Janet ti para lutaw. Ay, wala nana. Ne, agluto lang taramida ka. Kasta lang titulagan tanan ha. Wan, tanitalya ti para dalos kan para laba. Agbingay kayo iti trabaho. At damot gaya mon babaunan nyo, mare. Ayun saan lamay sa duadapay. Ne. Agasaman. Imbag man tanda pagpasweldo yu kadakwada, mare. Ay ka siyempre matabiring. Anyat serbina nga dyan anak ko nga da Java Road. Kanya anak ko tinagdesisyon iti dayta.
Ti kayat na agnamay kami iti amana. Agtugtugaw kami kanulaangan. Tapno makaina na kami anaimbag. Ay katmayat amare. Uray di anak ko. Iso tinangibaga ang mga lakami iti babaw nun mi. Takanayon mat ngamin nga agsakit ti sikat ko. Saan akayat di anak ko ngagtrabaho ak. Ay, oray mo di anak mi No mabalin nga ron katalaw talaan na ababaunan. Ngamjak imanugot. Anya, nagadun nga itatalo. Huwag nga ron Kabalan na kanuma swilduan. Oray 5. Ngamda kami kanila kay tagmadmadik. Ha? Medyo dakkel mga mintisweldo dyan anak ko Java Road. Tadakkel akumpanya dyan pagtrabahuan na. Ay katmayat nga rod ano kasta mare. Ngam siya. Maasyanak iti anak ko ijay abroad. Tanarigat ti trabaho na ijay. Iso ano pumigsaak. Oray pagawida ko hindi katulong me. Takaasimot di anak ko. Isupay apagkastusan na. Ay, no dyan anak ko. Barya na lang at isusweldo na kadagiti babaw nun may. Iso nga one problema kan kuana. Apay nga asap ti pabasulam. Kasi tama tinangitin ang kadagi dyan. Nay. Kano si ka? Aglibak ka pa ilang. Ay, sus. Apay dagijay ngay. Agap-apa na mo tinbakay. Bye-bye am dita. Gagangay na. Agkab sa tupay katagapa. Nagitando kat saan nga agkab-kabagyan ti saanan. Ay, inkakitaan Taamangan no agkinabilda. Natangsit ka gaya ma. Atay ko! Nay, ay, sus. Agapa na talaga. Ay, agpinungatan. Inkaanawaan ina. Nagloko mo dagitan. Sikan ati mga nawatan napigpig sakang amsyak. Mga lakay di sa nga timbaan numon Tay sabwag mo kanakwada tapno agtalnadan. Mala, mangantayaw, tanay mabisina kaon. Oh, apay akuskusilapan na si ka, Janet. Kuskusilapan kaya man. Sika siguro ati mang kuskusilap kanyak. Di mo ipulagit kanyak ti ugalim. Adda tayo iti sango ti grasya. Di kay managapan. Talya, Janet, pangasiyo man. Dayta, Janet, at ibagbagaan nyo tanagtangsit. Tangsit nga man. Anay ko, agrom ka na. Anay ko. Ay, naagtal na kayo man. Anya kayo matyaw. Gusto na ital kunak na. Di kang pinungo. Anay ka na. Di nakiraman na pungotan na. Tibok ka. Aglisi ka, tapno di ka may ramraman, nana. Di mat. Anay. Papanawa mi dan. Nagkunang kami na mga lakay ti dua babaunan. Anay ko. Nakaramutan pa'y tirupak. Nagsakit. Papanawa mi dan kunak. Basol mo matlaang dayta Agraraman ka kamay. Ni Janet na ang ati papanawan nyo. Tasakti mo na dito eh. Ni matalya ti mangirugrugay ti apa? Iso ti papanawan nyo. Agbati Dua kayaw, apo manaw. Awan nagbati ka na kayaw. Malas iti pagtangan tararamidan yaw. Ti kanayo na panagap-apa yaw. Isa apo manaw kailangan. Sinalbag kayaw. Gimatang magayam itilogan ni Biring akaruba. Kahit anya ko maita, di mo ko na ngagpagatang kamot ijay anak mo. Ay, sana awan nagmanehaw. Katsika Manjak, bisi ak ngagpaspasada. Jak masago na ita. Kadi siyak to tagmanehaw. Agsoro ak ngagdrive. Isoro nak. Ay, sana, bakit kan? Narigat ang makasuro ti bakit. Basta, kayat ko ti maadaan itilogan. Uray jay saglalakalaang. Awagak janak ta. Papa na, Mare Marta. Amo na matindag maneho itilugan da ito'y abakit. Papanam ko nak. Kwa, ijay ilay nga madarurayag. Ay, umay ka kumalumugan nun.
Agpaili ak mutlaeng. Ay sana ang tadarurayag. Alala mapangkalatan bireng. Panawan nak dito yan. Aguray pa talugan nanang, tawan pangkas tayo. No ngay hulugan, anak ko. Narigrigat man na. Diyak kaya't kada pampanunutan na nga utang. Bayan niyo, taagurnong tayo pa. Kanon to pa'y ngay. Imbag no si bibiyag pa'y na tao, no makaurnong ka. Wen, agbyag kayo pa'y tinapaot nanang. Apayakas ta titsuram, aglaladot kamay. Napaay ka? Saan anapat ganti kidaw mau, ijay anak mau? Ay, masuronak nga ron. Nalaing mangagmanehon day di abiring. Akit, umapal ka manan, Marta. Ay, awanain, mabagtit kansan, gapoy ti kaaapal mo, iti sigod a karibal mo. Agtal na ka mamag. Karibala sasawam mag. Kat isumait, amok isaw anasakit tinakam mo kanibireng, ta isutiin kasar ti sigod anubiom. Tila salsalawasawam. San mo't Nalastog day jabakat, iso akasursuron ko. Di mo nga min maaklaw na napimpintasan ti biyag na ngamsika. Isurunak tumang kiding agmaneho. Nalalaingak mo lama kasuro ang amiso. Lungbaak to day dyan nadalugang ko. Ay, masadutak. Awan panawon ko agisuraw. Manaktak lang na ita. Awan mutlat lugan mo nga imanihaw. Agraraman ka may. Kadantulat taa. Makagatangak to itinapimpintas nga dayo alugan. Ngamjay lugan day dya abireng. No kasta, ilakla ko yu jay lugan yo baraw. Wala na. Sukatan mi man iti dakdakil. San kami ngaminin nga umanay? Ay sayang, nada kumakwartak gatang kun. Ay, bagay yun na dyan, nata, automatic na dyan, kung napintas pa Ay, huluganan Hulugak iti binulan, kaya't mau. Ay, mabalin mo tana na. Ang down kayo nga roda. Sige, sige, manungay ti down ko, barok. Anaw, mabalin ka numot ang hulugan jay lugan ni Siriakaw. Mabalin ahulugan. Kahit anya ko maita. Imbagak ahulugan ta. Anya? Ay, di ka man. Kung nga ron jay anak mo nga aguray pa'y day talugan. Apay ay ang agpilit ka. Sana bali at ahulugan mo't. Kan saan mo't unay anangin na dahi jay tasikanhan nga rod. Sanay, gastos lang na ita. Nagano ti repair da jay alugan. Kadaanan nun nga min da jay. So katanda ta, ano ti repair na. Magastusan ka lang ti repair jay Nay, apagiso, ni Rooney tumawag. Hello anak ko, ay nanay bagtay mawag ka. Ada ibagamikan ka. Ada nga minaglaklako itilugan dito yung lugar tayo. Kathulugan ka no. Diyay lapag daw ti probleman. Bayan niyo pala natalugan na nang. Ngamin, agawin ako ni mabiit. Ha? Nay, apay agbakasyon ka. Nagka-problema ti kumpanya pag trabahuan mi. Isa pagawitin na kami na trabahador. Anya? May kat kami ni ti trabaho mi nanang. Isong agawid kami. Ania?